Use the means of today to reach the people of today. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, T. Lino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tacandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Porrita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quillan's Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Betania and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lillian Hizon and family, Fred and Tere Helua and family, Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, and Amparo Ecasas and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Film Mission Auxiliary Association, Mr. and Mrs. Rex and Inday Montilla, Delice Soriano, Mr. and Mrs. Monding Enriquez, Cynthia Braza and family, Dr. Arlene Bacanaya, Miraflor Makiling, Gregoria Taniegra, Arlene Adlaon and family, Ignacio Pedro Chodora, Felisa Casas, Wilfredo Casas, Tonette Claveria, Leonora V. Jumento, Carmen Prado, Emma Villaseran, Renato Modreza, Oscar Maynagcot, Elizabeth Corsiga, Noel Legaspi, John Paul Nepomuceno, Estrella Herodias, Saturnina Gange, Memer Aurelia, Constantino Rabara, Nanay Palang, Seferina Morala, Gloria Cabillas, Reynel Joy Olancaya, Richelle May Navarro, St. James the Great Apostle Parish, care of Father Lando, Nancy Daray, Mr. and Mrs. Chudulo Balanlay, Felix Roy Fernandez, Susie La Pastora, Abel Bentulan, Rosalia Sermon, Dolly Barcoma, Josephine Bautista, Elsie Gahuman, Mr. and Mrs. Eulalio Patayon, Mil Grace Driz, Catherine Gascal, Margarito Hervasio, Erlinda Luga, and Nonoy Tumberes. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Tita Balyaso, Mr. and Mrs. Robert Makiling, Arnulfo and Rosalia Sermon, and Engineer Gloria Cabillas. Birthday intentions of Archie Gumapak, recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Sister Rica Dalagit FSP, Nona de la Peña, and Ramon. For the eternal repose of Milagros, Luciana,
Jermaine Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Selma, Jose, Florentina, Lourdes, Anisito, Nicolasa, Desiderio, Marcelina, Consorcia, Eduardo, Florita, Kimberly, Perfecto, Marutas, Julio, Oscar, Felix, and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines RTV mission. Alang sa mga masakito, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ginuog Amahan, Diyos nga walay katapusan o makagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kaming kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila, gikan sa sakit ug pahuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Sa matag katapusang Domingo sa bulan sa Hulyo, atong gisaulog ang Phil Mission Sunday, isip adlaw sa pagpasalamat sa Dios tungod sa gasa sa Kristohanong pagtuo nga atong nadawat isip mga Pilipino. Agig tubag sa pagpaambit niining kahayag sa pagtuo ang mga kaobispuhan sa Pilipinas mitukod sa Mission Society of the Philippines, MSP, sa tuig 1965 aron mahimong instrumento sa pagpakaylap sa Ebanghelyo ngadto sa mga silingang nasod sa Asya ug sa tibuok kalibutan. Sama sa batang lalaki sa Ebanghelyo nga mipaambit sa iyang pagkaon ngadto sa uban nga maoy hinungdan sa milagro nga nakakaon ang tanan. Ang simbahan sa Pilipinas mahimo usab untang hinungdan nga ang kaluwasan ni Kristo maambitan sa tanan. Daigo nato ang Dios nga sa kanunay mutubag sa atong panginahanglan. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Jonathan Herminanda, MSP, Rector sa MSP Seminary sa Tagaytay. Inumadan ni Father Cedric Alimboyong Jr., ang Promotion Director sa MSP sa Mindanao. Ang manganta mao ang Phil Mission Auxiliary Association Choir dinhi sa Davao City. Manindog ang tanan ug awito nato karon ang pasiunang awit. Kami sa imong ngalan, initungod sa imong gugma, o kamanang amahan. Ani ang kami, o Ginoong Diyos, ani ang imong lungsod, na nagawid sa gugmang bugos, sa kaiusang tingog. Nalipay kami nagambahan, nagdaig kami sa imong ngalan, initungod sa imong gugma, o kamanang amahan. Initungod sa imong gugma, o kamanang amahan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, karong Domingo atong gisaulog sa tibuok simbahan sa Pilipinas ang Phil Mission Sunday. Usa ka adlaw nga atong gihinumdum o giampo ang atong mga igsoon. Mga igsoon, mga pari, mga madre ug mga laiko nga naa sa nagkalain-laing nasod sa tibuok kalibutan aron ipaambit ang maayong balita sa atong Ginoo ug aron ipaambit ang atong Kristiyanong pagtuo. Sila nagtubag sa tawag sa atong Ginoo, nagbiya sa ilang mga pamilya ug sa atong nasod aron maghalad sa ilang kinabuhi sa pagserbisyo sa ebanghelyo. Sa atong paghinumdum sa atong mga misyonero, we remember in a special way ang tanan nga miyembro sa Mission Society of the Philippines, ang MSP bilang official missionary arm of the Catholic Church of the Philippines. Ang atong mga Pilipinong pari nga MSP maoy instrumento o tanda sa dakong pagpasalamat sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas sa gasa sa pagtuo ug karon sila atong gipadala aron ipaambit kining gasa sa tibuok kalibutan sa ngalan sa simbahan sa Pilipinas. Aton tanan silang iampo ug aton sugdan kining santos nga misa pinaagi sa paghinumdum sa atong mga sala ug pagpangayo sa atong Ginoong Dios sang iyang kaluoy ug pagpasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dakong uyamot sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa atong Ginoong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. kasalanan sa kalibutan.
Mag-ampo kita. O Dios among amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa, nga nagdalag kauhaan kabuokpan, nga hinimo sa sibada, nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada, aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi, ihatag kini sa mga tao, aron kanon nila. Apan, ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao, aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo, nga dili kini mahurot nila. Busa, gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila, ug may nasalin, sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato, iyang kitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa pasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang gamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato, iyang ginagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo
tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi, nga angay gayud nga buhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghog, ug pagka mapaulibon kanunay. Ipakita ang inyong gugma, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti, aron mo tunhay ang inyong panaghiusa, nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayang ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea, sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, ug nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod dito uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus, libot niya ug sa pagkita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Pilipi, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Pilipi. Apan ang tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Pilipi mitubag, bisag mupalit kitag pan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan og sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining mga tao? Si Hesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Hesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na ang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an,
Hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag hipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada ngikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 kabukag. Sa bagita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Hesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga mianhi sa kalibutan. Nakamatikod si Hesus nga muduol siya kaniya ug kuhaon siya ang pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Maayong buntag kaninyong tanan. Atong sugdan ang atong pagpamalandong sa mga pagbasa karong Domingo, pinaagi sa mga pangutana. Una, nagatuo pa ba kita sa milagro? Nagatuo pa ba kita nga ang Dios, atong Dios labing makagagahom sa tanan, o siya makabuhat sa mga imposible nga bagay para kanato, no? Ug nagatuo pa ba kita nga ang Dios, no, nagigugmag dako kanaton ug siya makahatag kanato sa tanan natong panginahanglan, no? Nagatuo ba kita? Okay, very good. Tungod kay sa karong ebanghelyo sa atong karong Domingo, ang Ginoo mihatag og pangutana sa iyang mga tinun-an. Iyang pangutana, asa kita makapalit og pagkaon para sa mga tao. I-mention sa Ebanghelyo, 5,000 men. No? Sa ibang translation, 5,000 men. No? Not counting the women and children. No? Asa kita mangita og pagkaon. No? Okay lang unta kung naa sila sa food court. No? Or naa sila sa mall. No? Daghang pagkaon. No? But they were in the middle of the field. No? Ug ang Ginoo ingon sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an, himo ka magpaagi, no? Do something, no? Ug si Felipe ang unang mitubag, no? Ingon siya, Lord, okay ka lang? No? Okay ka lang? Bisag 200 ka adlaw nga sweldo, no? Dili makapakaon sa kining mga tawhana, no? Imposible kining imong ipabuhat kanamon, no? It was natural way of thinking because before such a big number, no, there is nothing that can be done, no? Period. No? Kung kining panghuna-huna ni Felipe, nga iyang giingon sa atong Ginoo, maingon nato bisag ang Ginoo wala nay mahimo, no? Kay Felipe, he declared it impossible. No? Apan ang tubag ni Andres, no, ang ikaduha nga tinun-an nga mitubag. It was interesting, no? Matong tan-awon si Andres, no, nakakita nga tumang kadako ang problema apan siya nangita og unsay iyang mabuhat, no? Unsay anaa nga mahatag aron masulbad ang problema, no? Ug iyang gihatag, Lord, kini, no, adunay 2 ka isda ug adunay 5 ka tinapay ang usa ka bata, no? Apan kini tuman kagamay para sa kadaghan sa mga tao, no? Apan ang atong Ginoo, no, maura kini ang iya gikinahanglan, no? This is all he need, no? Dinhi makita nato mga igsoon ang isa ka labing dakong leksyon mahitungod sa pagtuo, no? Kung kita mo ingon nga nagatuo kita kang Hesus, no, nga kita nagasalig kaniya, no, ug siya nagsaad nga kung kita maghangyo kaniya, dapat motuo kita nga kini ato nang madawat. Kini matawag nato nga expectant faith, no? It is the kind of faith that makes the mountain to move, no? Maingon nato, no? Kini maong klase sa pagtuo that makes the Red Sea divide, no? It is the kind of faith that makes the impossible things possible, no? Apan si Andres, no, kung atong tan-awon, no, siya nakaibalo nga aron si Jesus makabuhat og milagro, ang atong Ginoo nagakinahanglan, nagasugod sa kun unsay atong maihatag, atong mai-contribute, no?
Tingali si Andres iyang nahinumduman katong kasal sa Cana, no? The wedding of Cana. When Mary approached her child, no? Her son, no? Ingon siya, anak, wala na sila'y bino. Si Jesus wala nihimo og bino out of nowhere, out of nothing. No? Unsay iyang giingon, kanang tubig dad-an ninyo dinhi. No? Ang tubig may be nothing, but in my hands, it can mean a lot. No? Muna si Andres nakahibalo nga si Jesus, aron makabuhat og milagro, siya nagagkinahanglan og bisag gamay lang gikan kanato. No? Dad-an ninyo ang tubig, dinhi I will transform it to become wine. Dad-an ninyo dinhi ang duha ka isda o tinapay, gikan sa atong mga kamot, kontribusyon sa isa ka batang gamay, apan sa mga kamot ni Jesus, 12 baskets left over. No? Ang ilang nakita. No? Buti pasabot na apay take home. No? Maigsuon, the Lord does not just do miracles from nothing. No? He wants something from us, no? In order to make us see that God can do so much. No? Tinuod ang ilang giingon nga when God makes a miracle, no? He does not just do it working for us. No? He wants to do it working with us. No? Unsay akong maihatag, unsay akong maikontribute. No? Usahay masubo mga igsuon nga usahay nagkinahanglan ang atong komunidad, ang atong simbahan, ang atong parokya, masubo nga kasagaran kanang grabe mo reklamo, no? Kadtong wala pud naghatag, no? Kanang hilabihan mo criticize, no? Katong mga hilabihan mo criticize mao kadtong wala man pud nag-contribute, no? Tinuod kana, no? Ang tinuod nga generosity happens when we give even if we badly need it. No? I know I need this shirt, I know I need these pants or shoes, but I also am aware that others also need it. And so I will make a sacrifice. No? It pains to give. No? In the same way, kay balo kita that we are in dire need of priests. No? But nonetheless, no, we share because other countries also need more of them. And so we send them, no, because we are generous. No? Karon mga igsuon, it is the turn of the Filipino faithful to be generous. No? Paano? No? Una, be generous to the MSP, to our missionaries, by praying for them. No? Mission work is not easy. No? It is full of difficulties and challenges. No? So be generous with our prayers. Our prayers will mean a lot for our missionaries. Ikaduha, no? Be generous to the MSP by our material support. No? Ang existence sa MSP depends on your support, which will be used para sa formation sa atong mga seminarista ug sa sustenance sa atong mga misyonero sa laing nasod. No? Ug ikatulo, no? Be generous to offer yourself. No? Ilabi na sa atong mga youth, no, sa mga kabatanunan, no, be generous sa paghatag sa inyong kaugalingon aron magserbisyo ug mag-alagad para sa atong simbahan, no, ug mas labing dakong hagit nga maghatag sa inyong kaugalingon para sa misyon. No. Finally, mga igsuon, no, ang atong mahal nga Kardinal Tagle, no, 3 years ago, no, siya nag-istorya nga one time siya nakikita sa atong Santo Papa, no? Aron i-discuss ang iyang appointment sa Caritas International, no? ug sa Catholic Biblical Foundation. No? Ihangyo niyang ang Santo Papa nga i-relieve siya sa iyang ubang mga duties. No? Apan ang atong Santo Papa ni refuse. No? Ingon siya na he wanted an Asian, no, to head those positions nga naman, because he said the future of the church is in Asia. No? Gani ang atong Cardinal Tagle, ingon siya, it is not a matter of honor. No? Is it a challenge or a prophecy, no? Or a great calling? No?
Ingon ng atong kardinal, we do not know. No? But it is surely a matter of great responsibility, a great mission. No? Mga igsuon, no? Tanan kita gitawag nga makigbahin, mag-participate sa kining dakong responsibilidad ug misyon sa atong simbahan. No? Ang pangutana kanato karon, unsay atong maihatag? What can we give? What can we contribute? No? Aton kining pamalandungan sa pagpadayon sa santos nga misa ug pangayuan nato og grasya nga atong mabuhat ug mahimo sa atong kinabuhi. Amen. Magtindog kitang tanan ug atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya naghimo ang tanan. Tuod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amaan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, along sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, kansang grasya nagpanubra, alang kanila nga may pagtuo ug pagsalig kaniya. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga kaparian, magsaulog unta sa santos nga misa matag adlaw, alang sa kaayuhan sa simbahan ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga palabihon unta sa atong panggamhanan ang pagpalambo sa malahutayon nga agrikultura kaysa mga industriya nga makadaot sa kinaiyahan ug panginabuhi sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga mahuptan unta sa atong mga Pilipinong misyonero ug sa tibuok Mission Society of the Philippines ang espiritu sa pagkakabus ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga sakop sa Phil Mission Partners sa Davao makaamgo sa tagsa-tagsa ka misyon sa kinabuhi ug makatuman niini alang sa kadayganan ug kahimayaan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga pinaagi sa tubig sa bunyag nga nagwagtang sa mga sala, ang mga matuuhong nangamatay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios. Ilabi na ang mga benefactors, sponsors, o cooperators sa mission sa media. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo.
May gugmaong Amahan, ikaw nag-amuma sa tanan mong kabuhatan. Ihatag ka namo ang kalanon sa kinabuhi, nga mao si Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton da sino ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tawo sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdayeg sa imong himaya. Diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga gidayeg og gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel ug wayhuno nga awit sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik sa katapusang panahon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umay
kami sa mga nakasalakan namo, o pili mo kami itugyan sa banulay, luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Imo man ang hingarian, ang kaunang himaya, ang sakaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ipakita nato ang tanda sa pag-inigsuonay. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos, maluoy ka. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka, sa Diyos, maluoy ka. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, ihatag ka namo Ginoo ang kalinaw. Mga igsoon, kini maong Ginoo nga atong Ginoong Hesukristo, kini maong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan pangulong lamang ug mamayo ang kalag. Si Jesus ang pagsakinaburi, nagikan sa Yerusa, umani Maria. Sa kagatawan, umani Maria. Mag-ampo kita.
O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong pasalamatan sa Father Jonathan sa iyang maayog mabulokon nga pagpaambit o pagkiuban ka nato. Salamat Padre Jonathan. Ug sa inyong tanan. Good morning. I am inviting each one of you to have a copy of this book, Gaudete et Exsultate, which is an apostolic exhortation of the Holy Father, Pope Francis, on the call to holiness in today's world. This is available at the Daughters of St. Paul Media Center, located at Bolton Street, Davao City, for only 95 pesos. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang santos nga misa, lakaw kamo diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa